Atong sayro ng dugang pang mga balita sa Mindanao. Makauban nato si James Paulo Yap live sa Cagayan de Oro City. James? Salamat, Sara. Pipila ka lugar sa Marawi City gibaha epekto sa kusog nga ulan hatod sa shear line niadtong adlawng Domingo. Sulog nga tubig baha nga adunay kauban mga gapnod. Ingon ani ang mibungad sa mga residente sa Marawi City adlawng Domingo atol sa way unda nga pagbundak sa ulan epekto sa shear line. Kita pa sa video ang kakusog sa bulog sa tubig baha nga nakapahinay sa dagan sa trapiko sa lugar. Sa laing kuhang video, kita ang pagsulod sa tubig baha ngadto sa compound sa mga kabalayan sa syudad. Kita pa nga halos moabot na sa tuhod ang level sa tubig baha. Matod sa otoridad, gibaha ang mga barangay Kilala, Di Maluna, Biyaba Damag ug Lumidong, lakip na parte sa Mindanao State University sa Marawi City. Apektado sab ang linya sa kuryente niadtong tungura apan nakabalik ra sab kini.